Di binisaya, pwede bisag sa tinago lang ta. Dili ta magkuan. Pwede nga perti pong dako ang trabaho ana, pero imo magtiyon-tiyon ka ng kamera unya. Kung magkamali imo na po nang itiyon, magsikag siting-siting sa kamera. Di dapat meron tang content. Sige, Yung maglalaro tayo ganon. sige, mag-usap muna tayo kung ano yung content na gagawin natin. Kinanglan dili ta magpa seryoso. Dili, gitawang seryoso. Kay ka ng mga seryoso, wa gyud manood na, boring na. Sige. Oh, Unsay atong content? unsa man. Ikaw, kay ikaw may makakuan sa mga katawanan. Maduwa ta. Pwede pong kaon-taog ka ng octopus. Octopus? Tigyo ko, mukha og octopus, maigyo ko pakaunang Ya, wa man tay mga ngipon. Yung ba anay gitag kaog ng octopus. Na. Pwede ba na octopus? Deposit lang. Ayoko na octopus. Ginagawa mo. Hindi kag mama. Yung ba anay tag kaog octopus. Na kay premyo. Sa may premium. Kinsa manalo ana. Ang porta diha ilapag. Ah. Bag tag kaog octopus sa niya. Wala ni akong ngayon eh. Ini. Saka itong kaon na. Kung ano-ano lang. Like, wamatay ngipon, di magkuanta lang ta, Kailangan mag-ipon. Mag-ipon ka og mga ano, kuha mga na to, content. itong ano, yung suso ba? Suso pa yung suso nyo, wamatay mga ngipon. Umuinom na. Pareha man taan ni nangaguba nga itong pustiso. Bakit kaon? Sige. Saan pa man? Saan pa man? Dula. Saan man dula na? Dula. Bisa mo sa dula. Bisa na itong dula ka ng dula. Kailangan mag-ipon kang mga content. Na magnood ka sa uban ba? Gayar na. Sige. Sige, okay. Mangita ko. Masa man ta, Bisaya ta, Bisaya. Huh? Bisaya. Pwede binisaya. Pwede bisag sa tinago lang ta. Dili ta magkuhan. Naka-video na dahi tayo. Oh no! Saksak sinago lang ta. Dili ta magkuhan ka na ng Bisaya. Saksak tinago ta. Kanang mga ano lang pang sitting lang ba yung Kaupo ta. pura ta. Dili ta magkuhan. Yeah. Eh, sige ka nung ilunada niya. Nalagi ni Kuan. I-upload sa ano, Facebook. Nalagi ni tinga akong ipon. Isa ko buo ka rin ito. Kung naman ni nabilin. Nga, napagin siya tinga. Sa gabal kayo kung ano mo katawa man ka nga normal. Hindi na sa tao nga mawad ang ipon. Naunsa mo ka. Tiguang nagug ko, 48 nagug ko. Normal gina nga, wa na kay ngipon uban ana. Ikaw gani 20 pa manggud gani mahigit na imong. Wa pa kay 20, wa na kay ngipon. Unsa ka? Mura mo gani ka sa unang ko. Mura mo gani ka kanang SpongeBob. Katawa. Wala pa kay 20, nagkaroon ka na ng braids, di ba? Nya. Ibig sabihin, wala pa kay 20, wala na kay ngipon. Ako 40 plus pa lang kuha na ako yung ngipon. Bago na wala akong ngipon. Nakabot-bot ba yung mga sure? Ano sa day na akong ngipon? Mugiday na tandaan. 30 plus. Daghan kay mga tao nga kuan kanang daghan na sila kita sa YouTube. Nya kita, abi nimo manggod. Kung mag-YouTube ka, dili na pwede nga perti pong dako ang trabaho ana, pero imo magtiyon-tiyon ka ng kamera niya. Kung magkamali imo na po nang itiyon, magsikag siting-siting sa kamera. Kinahanglan gyud dakong trabaho na ang YouTube. Uy, nanay, gina patience. Grabe ka, di ba? Pagkabisaya, eh. Di na. Kinahanglan ka English ni. Kinahanglan ka na kay patience. Naakay kuan ka na ang Sige. Advice ko. lintik ni ang usa. Kanang kuan ba kana na ang nanglan matiisin ka. Nanglan na kay patience matiisin pareha siguro na. Nanglan na kay
patience, na kay endurance. Na basta tanan kinahanglan gyud mo basta mag-YouTube ka kay dako kay pud nagtrabaho abi lang nila nga YouTube lang nagsiglag katakatawa ng mga tao din na pero Dako kay trabaho. dakong trabaho na pag-edit pa. Tinood yun na. Sus na bungkag imong utok og kinukuha ka sa edit nga. Sus edit ka na naman, edit. Maglaan ka og daghang oras. Bungkag yun ang utok. Kaya mo na nga kana na ang pag-YouTube. Di po na basta-basta dakong trabaho na abi lang nila og sayo nang naa. Muna karon ato ning planuhon unsa mo ginato ni. Kinalan karon maghanap na ka og kuan kana mga content atong nga atong iko-content. Laro-laro lang anak kay di naman ko kuan makadagandagan kay tigwang naman ko. Mga sitting-sitting lang ari. Sit down vlog lang ta. Di pod mag mukbang kay di man ko pwedeng magmukbang mamaya basi may vlog ko ani. Dili ko ano mukbang kana lang mga laro-laro lang. So unsa ni content diha unsa? Sige, okay. Okay, good Sige Bye. na. Bye na. Meeting is adjourned ha. Okay. Okay. Okay na. Cellphone mo na o ako? Kakinsa na?